Hello, hello, hello! Maayong udto kaninyong tanan, mga Iring Banbanon sa akong mga viewers, sa akong mga followers sa YouTube channel na ako, Iring Banbanon, no? So, karon udto ha, namatang ko kuan, lanas uliba, lanas kuan lanot. Na, nagbutang ko og kanang kuan sa akong buhok kay padung na taon taupaw, no? Na, butangan ako siya lana, pure ni siya, nga coconut oil, virgin coconut oil, kaya akong dili nga part, padung na gid siya in town, no? So, ay mong buhaton, butangan lang gid siya nimo lanas kuan, lubi. Ay mo na siya i-massage. I-massage na nimo siya. Mga iring! Ay! Kung gusto siya magpakuan, pabaga siya balibong nga allergy ganita. Stag pangatsi nimo. Mapabutan sa jud kuan. Lana. Kat na sa just ko. Mabot lang nimo. Wait. Badlungan kani siya pero friendly ni siya mailing, hindi siya mo mga wan. Just ko. Ano ba yan? Muna siya. Ay! Lee! You play this one. Lee, ha? You're bad. Siya magduduwa. So, muna siya mga Iring Banbano. I-massage lang yun na siya imong hair, imong head. Kaya parang mabaga siya. Dagan siya nanurok mo, mga baby hair na ako, diri mo. Barato na kay Lobby, mamalit mo. Maghimos diya sa ato, kay barato kay ng Lobby. Buhok yung lana. Maura gini siya kung bagabuhat. Hot oil ni siya. Mga iring. Para mabaga gid siya. Kay tungod na siguro sa itong pangidaron. Be careful, tanawa. Mula siya. Wala man ko yung kuan. Ganun akong buhaton. Tanawan ako iring, napahipisan siya. So, ako mga viewers diha, mga followers na ko sa akong YouTube channel, Iring Banbano, no? So, be safe always, ha? So, God bless everyone. Bye-bye!